adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. Petsa 1 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 38 ngadto sa 44. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babae ni Simon ug gihangyo nila si Jesus nga ayuhon siya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gihinginla niya ang hilanat. Gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na, ang tanan nga masakiton sa nagkalain-laing balatian gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ug gihikap niya ang tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo nanggula usab ang mga yawa nga nagsagit. Ikaw mao ang anak sa Dios. Ug gipadlong ni Jesus ang mga yawa sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Kristo. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awa-aw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mauman kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.